Just now lang mga madi, nakasakyanan ako to. Kalit ra jud kayo ang panahon mga madi, no? Nakasakyanan na ta. Makasakyanan na ta madi. Uy, ang atong pangandoy, ihatag lagi na sa Ginoo basta padayon lang jud ka nga mangandoy. Ayaw lamang gyud ka pa, ayaw lamang jud ka talaw, no? So lagi na ko damha nga mag-drive na ko sa ako ang Fortuner. Oh, no, so ingana ang life, ingana atong life, no? Kinahanglan nga mag-permit lang gid ta og pangandoy. Anya uban na natong buhat, no? Uban na natong pag-ampo kay maabot ra gina atong mga pangandoy, no? Sus kanindot di ay ning kanindot kaayo di ay ning nga ku ano nang himuon gid ang blessing ni Lord. So wala na to damha makapalit itag sakyanan. Oh, so tungod sa inyong pagpaningkamot og tan-aw pag-usik-usik ninyong oras mag-comment sa akong mga vlog og mao na ni karon na ni mao na ni siya ang fruit sa akong mga gipangandoy. Sus mga igsuon, no? Kapila ra man joy pangandoy sa, kapila ra joy pagpangandoy. Taas kaayo ang panahon nga kanang magsakit imong kinabuhi. Taas kay. Bagutang na dato di unsaon to pag-on ang sakyanan ko. Ano? Abrihan dayon nato ang atong sakyanan. Ako sa isulod ang akong yawi kay alcohol usa mga made. Hay, Ginoo kong Diyos ko. Isod kaayo ning bago tang madato. Kabo mga igsuon sa una. Pangandoy ra gid nako nga madato ko. Pangandoy ra ni nako nga kanang pangandoy ra ni nako nga makasakyanan ko. Ang ako lang sa una is bisag naalang ko kanang multicab nga basta mo andar lang importante mo andar ra jud mao ra gina akong importante. Pagkadali sa panahon, salamat kay ninyo tungod jud ni sa kuan akong pag-vlog sa inyong suporta nakasakyanan jud ko. Salamat sa Dios nga ang akong pangandoy nga makabayad ako sa akong mga utang karon labaw pa jud gihatag sa Ginoo. Ay mga madi, munang kamo padayon na mo sa inyong pagpangandoy. Oy, kay ang pagpangandoy, wala jud say bayad. Wa gina say bayad ang mangandoy mga igsuo, no? Munang magsige lang kitag pangandoy. Wala gina say bayad. Ay, Ginoong Diyos, no? Ingana ra gina siya makalipay ning bago tagas tong sakyanan. Oy, pangandoy lang gid mo sige, pangandoy lang gid mo kay wala siya bayad pila ra may mga gutlo, no? So anian na mo larga na ta. Ma'am Job, mulakaw na ko Ma'am Oh, Job. sala ko di ay pangandoy pa man day gyapon ning ako ang ambi na kog mauna ni siya pangandoy man day gyapon. Hello mga madi, guess what unsay among gigukod aron amo maabtan makadawat og Mo ni say behind the load nga 100 camera. pesos. Thank you so much for watching my video. Kaya sira-sira. Hakuna Matata. Chilang, vlog lang. To God be the glory.